Dalaygon ang ginaong mga kaigsunan. Parenta sa pag paugnat sa tong kusog. Ursa na tong mga singot oh. Pastor Eliezer, wala man na unsara, wala man na magipaningot. Nindot kay dire taas kay imong panlantaw. Kahing bukid. Kaning dala na hinahinay ragib ka ani mag-drive. Hinahinay ragib. Kani kay panig danlog ang panahon, ulan Ito kayo dire. Wow. Ulsa na tong singot mga isuon. Basig na apay, basig kinahanglan magpaugnat sa kusog diha kuyog mo na mo. Muna yung mga balaya. Mga kaigsuonan. Itong mga kawanan. Mga agian. Klaro na kayo itong singot. Lahat sa Ginoo. Tuban ang grasya mo. Kato si Inday kay na katong nag-una dito to sa dire to sa ubos ngagi. Dire to dalan. Hadok na dito na kuno sa wada ko. Hindi ako nilabot no. Hadok mo sa anon. Ako nga bata, mahadlok yun. Sa wada ako sulok ayo. Oo. Kanindot mga igsoon nga kaliwala sa kalisod. Mayog dili mayong panahon pala yung kitang nagpabot sa pulos sa Ginoo. Atong nasa pa ilang balay niyo? Ha? Atong nasa pa talo to bala. Asa lapit ang bala ba? Ilang balay ni? Kani? Distansya gid po di ay. Pudul kayo ni sila. Dire siguro sila ng agi sa ubos. Nindot yun. Ako nagdala na. Oo, pwede. Pwede Away ka diyan, landong kayo ba? Oo. Saning muna ni padri pastor kani barangay ayo sani basketball basket yun ani ang muna ni ha diyan ano wala lagi dai Wow. mayong buntag ninyo tanan tag abot na sa diri mga igsuon sa ilahang sityo. Grabe. Hindi kaya nakapaugnat sa itong kuan. Physical nga bahin mga igsuon. Abot na ta. Ano ni? Tuan-tuan. Salamat kay sa Ginoo mga kaigsuonan. Dili kita magtinapulan sa pagbuhat ug maayo. Kaysa nakahaigo ng panahon kita mag-aani kung kita dili magakaluya. Kini imo igsuon pa rin magadasig kanimo. Magaingon. Dalay ko ang Dios sa tanang panahon. God bless.